Gisugdan na sa Office of Veterinary Services sa Tacurong City ang castration services kung pagkapon sa mga hayop adlaw'G Martes, Hulyo 1, 2025. Subay sa report, 121 ang unang batch sa mga kliyente nga nakaschedule nga pailaw sa procedure kabahin kini sa pagpaningkamot sa LGU aron mapalambo ang responsable pag-atiman sa mga hayop ug matabangan ang pagkontrol sa populasyon sa mga hayop aron masiguro ang usa ka mas himsog ug luwas nga komunidad. Gipahibalo sab sa City Veterinary Services Office sa mga pet owners sa syudad nga mudawat paghihapon sila og dugang nga mga pangalan pinagi sa first come first serve basis. Ug galing nakalista na ang hayop, mahimong mo follow up sa ilang opisina aron makumpirma ang schedule. Gipahibalo sab sa publiko nga tungod sa limitadong supply sa anesthetics, limitado ra sab ang numero sa mga hayop nga ilang i-accommodate matag adlaw.